coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family. Sa ngalan sa mahanag sa anak kay Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maigso nato yung halakaning santos nga misa alang sa atong mga katuyuan o sa atong pagampo nga agugma panagdait ni Kristo maghari sa atong kasing-kasing o sa atong pamilya. O sa atong pagpadayon pagampo sa atong makaigsuunan mga biktima sa kalamidad nga unta sila tagaan o paglaom nining taliwala sa trahedya. Arumahanam kita sa pagsaulo ning santos nga misa maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan, unta kita sa Dios samahan makagahom sa tanan upasayloon sa ato mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa lahangit. Sa
Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha, pasaylo ang among mga kalapasan, o gampingi kami diya sa imong kalinaw, o dada kami nga na sa dalan sa kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi sa mga Jesucristo imong anak, nga buyugariban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Habakuk. O Ginoo, kanus-a pa ba nimo patalinghugi ang pagpakitabang ko kanimo? Mituwaw ako kanimo sa pag-ingon. Gidaog-daog ako. Apan, wala mo ako luwasa. Nganong kadaot ug kasamok man ang gipakita mo kanako. Kanunay makita ko ang pinatyanay, ang kagubot ug panagbingkil. Unya, mitubag kanako ang Ginoo sa pag-ingon. Isulat ang pananawon sa tataw kaayo diha sa mga papan, aron makalikay ang makabasa niini. Kay may panahon nga gitagal, alang sa katumanan sa pananawon, ug mahitabo gayud kini. Busa, bisag ingon og dugay kining matuman, paabuta lang. Ug mao kini ang mensahe. Kadtong mga dautan, dili mabuhi. Apan ang mga matarong, mabuhi, kay matinumanon man sila sa Dios. Ang pulong sa Ginoo.
ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Ilhon ta ang bato sa atong kaluwasan. Yupuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Umari kamo, muduko kita aron pagsimba. Mangluod kita sa atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, o kita ang katawhan nga iyang gidumala. Ang panon nga iyang gitultulan. Hinaot unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing, sama dito sa Mereba, sama sa adlaw ni Masa dito sa Kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadulog ako sa iyang tingog, ayaw patigang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato dili espiritu sa katalaw, kundili espiritu sa gahom, ug gugma, ug pagpugong sa kaugalingon. Busa,
Ayaw ka ulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo, ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunua, pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita. Sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Sunda nga panig-ingnan ang matuod nga mga pagtulunan nga gitudlo ko kanimo og pabilin diha sa pagtuo ug gugma kanaato sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ampingi ang maayong mga butang nga gipiyal kanimo, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo dinhi kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Ang mga apostoles mingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Ang ugang Ginoo mitubag, kung doon na kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikamoro, maluka ka og balhin sa dagat o kini matuman kaninyo. Pananglitan adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro og nagatiman sa mga karnero. Inigabot niya gikan sa uma, ingon ba nimo siya, pagdali diha aron mukaon ka, dili gayod. Imo hinuon siyang ingnon, andama ang among panihapon, ug unya pagtapis og silbihi ako. Humani ini ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mao usab kamo kon makabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingna ninyo, mga sulugoon kami ug nagbuhat kami lamang sa among katungdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag natong tanan. Niadtong paglinog unsa may atong gibuhat. Niadtong paglinog unsa may una natong nahuna-hunaan. Niadtong paglinog unsa may una natong gibuhat. Niadtong paglinog unsa may una natong gilitok nga mga pulong. Sayod ko daghan nato nanangpit sa Ginoo. It was a test of faith. Panahon sa kamatayon ang atong masangpit Ginoo ragyod. Apan sa atong ebanghelyo karon ang mga apostolis nagampo. Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Lord, increase our faith. What is faith? F-A-I-T-H. Gingon, forward all issues to heaven. And that is faith. But what is faith? 3 things. Number 1, faith is entrustment.
ang pagtugyan nato sa Ginoo. Tungod kay sayod ta dunay daghang mga butang nga dili nato kaya. Sayod ta nga ang atong kahibalo dunay utlanan. Even how brilliant, talented you are, there are always limitations. And so we entrust to the Lord. Nindot kaayo sa atong pinulungan nga binisaya, makapture yun ni. Kana bitawng pulong nga salig. No? Kanang moingon ta, bahala na. Kumon man nato, bahala na. There are two connotations of the meaning, bahala na. On the one hand, it's something negative. Moingon ta, bahala na. Meaning, come what may. Whether it will be successful or not, bahala na. But on the other hand, the expression bahala na is something positive. Bahala na ang Ginoo. Entrustment. Bahala na ang Ginoo kung unsay mahitabo sa akong pamilya. Bahala na ang Ginoo unsay mahitabo sa akong exam human sa akong pagtuon. Bahala na ang Ginoo sa akong negosyo. Tungod kay naningkamot ko, and it is God's grace that will bring everything to completion. Faith is entrustment. Number 2, faith is hope. Sa atong unang pagbasa, ang mga tao nangutana, Ginoo, asa man ka? Nagsigi mig ampo apan wa mi kahibalo kung naa ba ka sa among kiliran. Ug sayod ko sa atong maigsuon karon nga biktima sa linog nakapangutana sila, Lord, nganong imo maning gialaw nga mahitabo kining katalagman kanamo? Sama sa usa ka inahan nga ang tanan niyang pamilya nangamatay. Usama sa usa ka bata nga pila pa to ka months old nahurot ang iyang pamilya. Usa sa existential question, why do bad things happen to good people? Kumabot na sa atong kinabuhi, matay og bayata. Sayon ramang kaayo, mutan-aw ta sa TV karon, mutan-aw ta sa Facebook, kaluoy nila. Murag wa man natandog ang atong pagtuo, apan kung kita na ang nanghintungdan, matayog ang atong pagtuo. Kung kita ang mahitungdan kung ang atong membro sa pamilya namatay. Kung kita ang mahitungdan kung nagtinarong ta isip ginikanan apan ang atong anak nabuntis. Kung nagtinarong ta isip ginikanan unya usa sa atong mga anak nasakpan nga nag-adik-adik. Kung kita isip asawa nagtinarong apan atong nasakpan ang atong bana nagbinuang. Ug makaingon ta, Lord, nganong nainani man ni ang akong kinabuhi. Hope needs that we hold on to God's hand. Faith is holding to God's hand. Nagkuputa sa mga kamot sa Dios. Apan timan imaigsuon sa panahon nga kita ganahan na mubuhi sa Ginoo tungod kay siguro nang luod ta niya, sa panahon nga ganahan ta mubuhi sa kamot sa Ginoo tungod kay nagmahay ta niya, the Lord will continue to hold our hands for us aron dili ta mawala kaniya. Faith is hope. And number 3, faith is acceptance. Sayon ramang kayo dawaton kung ang kabubuton sa Dios maupod ang atong kabubuton. Apan mas lisod dawaton kung ang kabubuton sa Dios lahi sa atong kabubuton. Lisod dawaton kung ang kabubuton sa Dios sakit. Lisod dawaton kung ang kabubuton sa Dios will bring us away from our comfort zones. And we need faith to accept the things that are difficult to accept.
ug mao kana sa atong ebanghelyo karon nga ang atong pag-ampo dugangi ang among pagtuo. Built-in naman ang atong pagtuo maigsuon apan there are times that we need to pray, Lord, increase our faith. In times that we look for God, in moments of difficulty, our prayer, increase our faith, O Lord. In times that we look for God, when we are hurt, our prayer, increase our faith, O Lord. In times when we are tempted not to go to church on Sunday, increase our faith, O Lord. In times that our life becomes lukewarm, increase our faith, O Lord. For after all, faith is entrustment, faith is hope, and faith is acceptance. Forward all issues to heaven. Manindog palihog. Nagatuo kami sa usa ka Dios nga mahan makagahom sa tanan, mababuhat sa langit ug sa yuta. Makita og dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Ginaksamahan sa wala pay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahagikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Ginakdili binuhat ug sa kaniya samahan. Pinagi kaniya naghimo ang tanan. Tuwa kanato mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas ikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tuwa kanato gilansan siya sa cross ug ni Poncio Pilato. Naganto siya na matay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya rumatuman ang kasulatan. Misaka sa langit ito nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siyang mahimayaon na paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan og sa anak, dungan samahan og sa anak gisimba siya og himaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katolik Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Ato'y padangat ko sa Ginoo at panglipo sa ato pag-ingon, manggihatagong amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa ulay puas, mugiya kanato sa pagsangyaw sa mayong balita ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang tanan nga anaa sa gobyerno, manalipod sa labing ubos, ilibi na sila nga nahikalimtan o gisalikway sa katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Manghihatago ang Nga kita, nga nagkatigom hiniusa diha sa pag-ampo, nga mapulungan ang bati natong mga taras ug kaniya, ug ang tanang maayo ug matuod, mapalambo, mag-ampo kita sa Ginoo. manghihatago ang mahal pamatira. Nga sila nga masakiton sa pangisip, sa lawas, mga nagmingaw ug giabusuhan ug na nag-antos sa bisan unsang paagi. Mahupay sa Espiritu Santo, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang nangamatay, makadayon na sa langit ng gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo.
Magagahom nga Dios sa makinighalan ng pag-ampo pinagi ni Kristo among Ginoo. May gusto na pag-ampo kamo, ano aking sakripisyo, dawat ng sa Diyos na mahan makagahom sa tanan. Uwamahan, dawat kining magasa nga gipangayo kanamo ni Hesu Kristo, nga ihalad sa iyang handumanan, ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayawing makasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santo samahan Dios sa tunhay makagahom sa tanan, angay umatarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imolay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Biyani ikaw aron pagluwas kanamo pinagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagkihigala kanimo. Apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santo ikaw, ginuang tuburan sa tanang kasantos, ipadala may Espiritu, para pagsantos ni mga gasa, para may mo kinialang kanamo, nga lawas o dugo ni Jesucristo, among Ginoo. So, pasakit sa kagalingon, mikwa sa ugpan, may pasalamat kanimo. May pikas sa may ato nini nga to sa matinunan ug mingon, dawata kini ni nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas ng itugyan alang kaninyo. Kasamang pagi tapos ang panihapon, mikwa sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihata nini ngadto sa matinunan ug mingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aro paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ano ang paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo? Nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug malagad kanimo. Himuang kami mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinundom mi giniyo ang mong simbahan sa tibok kalibutan. Himuang nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispog sa tanang mga pari. Hinunumi usama mo maigsuon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila. Huwag tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas sinantanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kami angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mga magita samahan natong gabito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos.
Mangaya kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Ano tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Gaya si Kristo ang imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala kung ipagsalig sa imong simbahan, ug sibos sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. At ipakita ang atong pag-inigsuunay. Kini ang kodero sa Dios nga wagtang samasala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ani agayod ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ani ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Manindog palihog. Magampo kita. O Dios nga gamhanan, ang Eucharistia nga among pinagambitan, magpununta ka namo sa imong kinabuhi, ang bugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-aga kunta sa among kinabuhi, magdala ka namong anha kanimo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa atong pagpauli atong hinumduman, faith is entrustment, faith is hope, and faith is acceptance. Forward all issues to heaven. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kaniyo ang Dios makagahom sa tanan. Amahan ug Anak Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Matambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulaan kita kanan, sa iyang bendisyon, atong daygunang amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karunong sa gihapon, atong pagsimbahon. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family.